Hay mga pilingon, musta na mo diha? Abi bitaw ninyo mga pilingon. Pasagdahan lang gid mo nga magdaog-daog aning mga pobre mga pilingon kay ngano nakabalo na day mo nga inaana na mo hangtod sa hangtod. Kabalo na day mo nga unsay naan ninyo ron hangtod sa hangtod na mga pilingon. Mga hilabtanon, mga daog-daogan. Kabalo na day mo nga mauna na inyong kinabuhi hangtod sa hangtod. O wala pa na siguro mga pilingon no kay ing nangano ang unsay inyo hanggahom karon gitisting ra na ninyo sa Ginoo. Kung di ninyo na maayo pagdala bawion na niya dayon. Siyempre mo bawi siya, magbilin siya handumanan ninyo mo nang 50-50 lang sa inyong pagbiay-biay namong mga pobre kay manubag mandang gihapon gud mo ana mga pilingon. Ngunang unsay inyong makita namong mga pobre nga kamang ay namo panghilabot oy. Hilom na lang mo diha kay pasalamat na lang mo nga mga naan ninyo tanan diha, mga arte na kaayo mo, mga gwapa na kaayo mo diha, mga gwapa-gwapo, mga diservice na mo diha. Okay na kay ninyo ayon na mo sige daog-daog na mong mga pobre. O maayong hapon sa tanan.